Makaigsuunan, adunay manindot nga mga pulong nga atong mapamalandungan karong adlaw. Una is the word happiness, kalipay o magmalipayon ba. Kung tanaw na tumakigsuunan sa atong unang pagbasa, muingon gyud dayon, nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Nalipay ang Diyos. Every time He creates, malipay siya. Unya kita usahay mo ang tao lang, opposite, kay usahay kitang tao, bubo kitag kalipay. But in a bigger sense, ang kalipay sa tao, kalipay sa mas kalipay sa Ginoo. Kay kita iyang binuhat. We are created in God's image and likeness. Tanaw ko na yung tapad. Binuhat ba na sa Ginoo? Na ina siya, be happy. Dili, binuhat ang tapad niyo diha. Luya sa danay. Samdi na di ay. Daw, malipay ta tungod kay kita, binuhat sa Dios. Mo na kita nga biisip binuhat, di na to'y kalimod. Mo na nga giingon sa usan ka writer, you must be happy of what you have because it is given by God. Your situation would test how happy are you in accepting that situation. Usahay ko no sa itong kinabuhi, alipay ta, pero na'y panahon nga di ta malipay tungod sa sitwasyon nato. Labi na usahay, sus, magmugot akong dagway paderoy, kay way bugas, sus akong bana pader, nahubog na sad. Imbis na lipay na dako nga wa mahubog hapon, sus karon nahubog. Ba ang kalipay sa tao, usahay kita, di ta, way katagbawan, pero ang kalipay sa Dios, nga matag usahan nato, magmalipayon unta, kay kita iyang binuhat, tungod sa iyahang gugma sa katawhan o gugma sa kalibutan. Sa itong unang pagbasa, atong ginadunggan ang pagbuhat sa Ginoo for the first 4 days of His creation. And He would always give that word na lipay ang Diyos. Kay siya nagmalipayon sa mga butang nga iyang nabuhat. So kita pod, hagit nato mga igsuunan, to live with that happiness within us. Magmalipayon unta ta sa atong kinabuhi. Kay kung di ta magmalipayon, magsigitag huna-huna sa mga problema, mga pagsulay sa atong kinabuhi, basin sayo ta matiguang, sayo kay ma-stress, sayo kaayo mangunot ang panit, kay nga naman, they were not happy with their lives. Daghang mga tao usahay, na ako'y nahimamat, duha ka tao. Ang una, naingon yun na siya, tiyon sa may sikrito, nga nung gwapa mangyapon ka at the age of 55. Mingon siya, Father, you know what? My secret is always smile. Sige lang kuno kagkatawa. Mingon ko, back of my mind, sige sa kangisi, aan sa kang buang. Bantay mo sige si buang, siguro sila. Kung at back of the mind, ang punto nga magmalipayon siya. Mismay lamang sa sitwasyon because she knows nga sa iyang pag-atubag sa iyang mga problema, nga katawa siya, it's because dako siya pagsalig sa Ginoo. Iyang ihalad ang tanan. Kaingon siya, kung ako ning dibdibo ning mga problema, di ni maayo. It would just distract my life. Distraction lamang kuno kung magpada siya. But at least, she wears a smile every day. At least po ba, maagni ang mga tao kuno nga mo smile. Muna dito sa ka lugar, ito may nag-immersion may sa una, bukid sa Badyan. Ang mga bata, ako giinon, smile yuta, bahalag pangag, kay nga naman, at least we are happy with our lives.
Ikaduha na kong nahimamat nga sa babae pod, mingon siya, Pader, di jud ko magmalipayon sa akong kinabuhi. Full of worries, sige lang kuno siya kabalaka. Ingon ko, siguro you have an inner struggle deep inside ni mo, te. Kaya nga naman, at the age of 30 niya kuno, dali kuno kayo nangunot iyang panit. Ingon ko niya, basin hinungda na kay usahay, dibdibon dayon nimo ang problema nga moabot si mong kinabuhi. Dagan kay kagihuna-huna, sige kag kabalaka. Mao na kuno magsigig palpitate ang iyang kasing-kasing, magsigig kulba. Kaya nga naman sige man lamang siya kabalaka. Ayun ko nga, siguro you need to balance things out sa imong kinabuhi. Kung pa sa kwan, you must enjoy your life. Kay ang Ginoo nalipay sa diha nga gibuhata. O kita nga iyang nabuhat, magmalipayon unta. Dili kay magsigitag kabalaka. Kay kung magsigitag kabalaka, basin mo ni hinungdan nga atakihon tagsa dali. Ba, kamantay mo ng uban, mabalakas ilang kinabuhi nga inikakuan o nagyatake. So kinahanglan na to magmalipayon mga kaisuunan kita sa tong kinabuhi. Bisan pa sa daghang mga pagsulay nga mabot sa tong kinabuhi. Kay makaya ra gyud na nato kung kita mismo andam nga moatubang kay kita nagmalipayon sa gasa nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. At kung makita ang kalipay nga way sama sa kinabuhi sa mga santos, San Pedro Bautista o San Pablo Miki ug mga kauban, nganong they could have that choice nga ilang i-abandon ang ilang pagtuo. Kay kaniadto dito sa Japan, if you would stand with your faith, putol ulo, you will be beheaded. But si San Pedro o si San Pablo Miki mga kauban, they stood up with their faith because they were so happy. Nagmalipayon sila sa pagtuo nga anaan nila. Bisan tuod ang kanapadungan kamatayon, but they were happy doing what they love most, preaching the word of God. Pagsangyaw sa maing balita. Gani nay uban nga nakaimamat ko usa ka tao dito pa ko sa Islama kaniadto. Usa ka babae wa maminyo. Di pangutanan nako, te, paano wa man ka maminyo, te, nga paano ka nalipay ra ko nangalagad sa simbahan. Wa siya magmain nga naa siya, wa siya nangangandoy nga naa siya kaparis, kay ang iyang kalipay ana ako no sa simbahan. Na-enjoy ra ko, Father, dinhi uban sa mga pari, nangalagad sa mga tao, labi na inigmisan mo sa mga bukid, makakita kog mga tao nga magmalipayon uban sa Ginoo, mapunay akong kalipay. Yung tunindot kayo nga panguna-una, kailam miyat, suod kami, nakailam to na ko dito pod, na-sign ko way back katong seminarista pa ko during my May Apostolate, gabi itong dedikasyon sa maong tao, nagmalipayon siya sa pagpangalagad diha sa simbahan. Labi na nga itong mga santos, they were happy to offer their lives for God. Kita unta magmalipayon ta nga muhalad sa itong kaugalingon tungod kay kabalota nga ang Dios will never abandon us. Dili gyud tabyaan sa Ginoo bisan sa daghang kalisod, daghang kapait, kabalaka or kahingawas kinabuhi. Because God is the source of everything. He is the ultimate source of happiness. Sama sa Ebanghelyo, si Kristo gidangpan sa mga tao because He is the source of their happiness. Nga maayo sila, bisan lamang makahikap sa sidsid sa ingiste, ug mga ayo ang mga tao, ug mga ayo sila. Kaya nga naman, bisan din ha lamang. It is not just their happiness, but it is through their faith. Ba ang ilang pagtuo sa Ginoo nga mo'y mahatod kanila kalipay nga way sama. Sa atong kinabuhi, let us not abandon that mindset to be happy with the Lord. Labi na dihas tong pagpuyo matag adlaw. Dili ta magpadala sa mga pagsulay. But atong hunaon nga ang tanan gihatag sa Dios.
Kay kabalo siya, makaya na to, aron kita at the end of our lives, magmalipayon ta, uban kaniya. Di na to ikalimod mga kigsuunan ay mga tao, no, sahay, wa magmalipayon. Kay nga naman, usa sa mga contradict ka ng pantuno, hindrance to eternal happiness is we do not be contented. Wa ta makontinto kung unsay ana to. We aim for more. Gusto tagdaghan. Kay di way katagbawan. Mao nang di sila malipay kung unsa na naa nila. Gusto sila hakpon ang tanan. Trabaho, kwarta, gahom. At the end of the day, iniguli nila, wa sila magmalipayon. Kay wa man sila matagbaw sa mga butang nga naa nila. Ug lahi pod nga marag di ka magmalipayon kung ikaw mahitason sa imong garbo. Ma'am, sige lang kag paghimantay sa imong silingan, magsige lang kag panglili kung unsay bag-o nila because you are not happy with what you have. Ma'am, mo nang mga sikat kay Marites. Kay si Marites, wa malipay siyang kinabuhi. Mao nang magsige siya panghimantay sa kinabuhi sa uban. Ma'am, bantay mo na. Oh. Kauban og si Marisol. Si Marisol, tigsulsol mo na. Sige pa. Kana, bantay imong silingan, Mari. Kay ako, support kay ko nimo. Maotro ko ni Marisol. Wa magmalipayon si kinabuhi. Mao nang sigig sulsol. Mao na sa tong kinabuhi, mag-enjoy ta. Kay every moment or every second, every minute, every hour, every day, we are challenged by God to be happy as He was happy in creating us. Hinaot sa itong pagpadayon ni Santos nga misa, ang anyo po tas Ginoo nga magmalipayon ta kanunay. Bisad usahay maluya ta, but atong pangayoon ang kalipay nga gihatag sa Dios kay siya nalipay sa dihang nagbuhat siya sa kalibutan. Nalipay ang Diyos sa iyang gibuhat. Hinaot magmalipayon ta tungod kay kita. Natagbaw man, adunay kontento. Wa maguna-una para lamang sa itong kagalingon, but ang kalipay nga itong mapaambit sa uban. Hinaot nga kitang tanan, mahiusa. Kay buong pas ato ang salmo, maglipay untang Ginoo diha sa iyong mga buhat. Nalipay ang Ginoo, kay gibuhat niya kita tungod sa gugma. Tanawa na magluto mo with full of love. Inyong ipakaon sa iyong silingan, mo ingon dyan na, sus kalami as imuhang tinuwa, ma'am. Sus kalami. Unsam di sikreto ni ana, ba mo ingon dyan na, higugmaa ang imong trabaho. And you, the people around you will attest, nindot yu di ay. Kung magluto kang with full of love, di ba, inigkaugma pangitaon yun na, wan ay lain atong imong giluto gahapon day, lamia ato ay. Kung imong pagluto, full of hatred, full of jealousy, maingon yun, paita sa datong imong giluto gahapon ay, wa man to'y pagigugma. Pero if you are full of love and happiness, ibang imuhang inag-edad kag 80, pero imong dagway, murag 18. Ha? Balik ka pagka-virgin. Ma'am, lingaw ta. Kaya nga naman, nagmalipayon ka sa imong kinabuhi. Bisan sa daghang kanimo nga ikaw kanunay tabangan sa Ginoo kay siya ang tinubdan sa kalipay nga way sama. Amen. Nindog.